Naam lagi ka? Oh, naamang ganili. Sa? Kini? Oh. Naala. Pareho ra ba na nimo? Naalagi ka? Oh, maldito. Ako natinga ako ba? Nangatinga ako ba? Nung naa ka dire. Oh, naamang gani ka? Oh. Missing lagi ka. Nakita na ko sa... Ay, na-meeting. Wa ko meeting. Panawa ko na gipost sa Facebook ko. Original der ha. Oh, hawa. Oh. Okay, awan. Kulapo, missing. Tanawa ko no dol. Oh, tanawa ko no. Ah, wala po missing. Oh. Kita ko, mawagod ko lang. Ikaw man di ba? Tanawa wala na picture ko. Missing lagi oh. Wa man na nimo palihok ka. Oh, missing. Ngano? Madtog na pang ari na ko gahapon, wala ka diri. Imo to, dili ko gahapon lagi. Nangita bitaw ko nimo gahapon. Buangan bay. Diri ko gahapon, wala ka diri. Kadi ka gahapon day. Ha? Kadi ka gahapon? Oh, wa bitaw ka. Wa. Missing ka pagkuha na ko. Gibsindan ko kuha picture sa akong amigo. Oh, kay mamo. Asa Sige ma- pangatawa ma'am. Asa ma'am, no? Mo gitabuan kay ikaw man may nagkuan. Kasi kuan pagkuha na ko pag Nalingaw ma'am sige tanaw. Oh. oh, pagkuhan ba? Kung pulista, wala po. Ah, kanay sakal kani pulista ma'am. Ah, oy kuan ba? Kining gi-post bitaw ni butlag kinsay nag-post ani nakita na ko na sa kuan ko ato tong amigo na ko kay missing oh. Gi-post lagi sa Facebook iko. Iyatay igo na ng taa. Ito, ganyan na mo eh. Wala po lang sa kalam. Wa tagay daron. Why? Ay ko na ugan na sad. Oh, gana oh, dahil nang ganyo. Wala kay trabaho ro, wa ka mo trabaho ro dai. Wa kuan ay tabang-tabang ako ng kuan. Pintal. Gipakuha nga ma'am ni Moron. Oh, kana tabang-tabang ako pintar ako na mahuman nila bintana. So kuan mo balik ako dire pon. Kuan ta mag nakoy payo ni mo tus mo. Na istorya mi sa kuan ba? Kato bitong pag di ba na kuritihan man ka? Oh. Nagstorya mas doktor kay ni tinuod baging itabo nga nakuritihan ka. Insa na kuritihan man na siya pero 50-50 na nga rin sir. Ginawa dahil 50-50 ka nga to. Happy yung gumawa. Ana yun, jambo. Pagana na ko nga to sa sir kung nabali pa to sa Kulapo sir sinugban na gito sir. Amigo. Grabe gini pagkasunugan mo tong time day. Kita ka na taas, paano kustiha? Grabe taasa din ano. Taas kayo. Iskot niya kung kuan pa to kung wow nagtrabaho na siya sa kuan unsa ting trabaho nimo? Kana may isa nagustin ba? Oh. Kakuan ka na nagdana cruising nimo, na nanindag prutas diya. Oh. Na ayuhanan sa motor. Diya tumura na ayuhanan sa motor. Sus. Diya ako nakurindihan. Kung wa pa ka mataga ka to as Oh, na nita man ko pagi nga makalingkawas ko, balag inotel ko basta di ko mamatay. ya pagkatagag mo dito ka sa atop. Dihan ako sa ubos. Wala no? Oh, nalamba man ko. Ya katong kuan katong hapit ka mo siya sa bawl unsa man to? Ay, kato man to pag CR. CR ka to. Pag dito na ko na hospital. Pero kung mapatoy takob, kainom ka to. Kahigop. Palisod ba? Oh, shout out din mong kuan din nanatay mga fans niya. Posible to magpadato sila paparit og Kulapo ina. Hi lang Kulaps. Kulaps. Anay lang sila, padaanan ni Kulapo sila. Migo-migo na to ni. Kulaps. Katong nari ko ba? Naamtoy Kulapo niya natay mga puso sudan. Kaon to nimo wala? Kaon na mo eh. Nani ko ipadaan ni mga kuan day? Mga sinina ba? Ya. Mo dawat ka to kung hinahatag to ng uban ako sinina ba? Oh. Namto yung mga kuha ako nga to, itong mga dili pa daan ko, mga tarong-tarong pa. Ako to dadaon diri ah. Sige kay imong mga bata ro na pa nakakaon niya. Na, ano? Ama mga bataan mo na diri Oh, tanaw. anak na nako. Asa? Oh, na kana anak na nako ninyo. Kanang anak nimo. Asawa ni Ramon. Na sa man to na disiplina na ton mong bata. Ah,
Kaya kung di siya mandisiplina, balik siya sa rehas. Nya kung nay bugoy sa mukuha niya ba timingan siya kanaon siya ba? What's siya safety? Yabu siya. Wala marningin mo tarong wala ni mo kuan na wala ni mo. Siya. Di na mistil ang ngay storyahon na kay baon na sila unsay mayo, unsay dautan. Udi akong Undang gani ko ng kabuang sa una kay di na ko pwede kay ang akong igagaw nga dako sa ranggo retire naman wala may mulaban ako. unsa may ranggo niya pag retire niya? Kuha na ko sa katong Mga edad na sobra na edad niya mga 60 na kapin. 60 do kaya go retire niya 60 ka pen. Gi kuan na warningan kasi mong kuan sa imong uyuan na to sa una. Mao tong niundang kasi mong mga kabuang. Undang kay basi dawa pa ta kaila na ma aray na ko masyataro diri. O sa mga wadi kailan ning kulapo mo na akong partner sa una katong pandemic ba katong unsa to laps katong quarantine mo siguro to laps no? Quarantine. Oo. Bukod da. Katong dito ta sa control point laps nga ikay bili na mo sa mga pagkaon na to katong anong mahurot pa tong pagkaon perminti laps nga wala na may abot na Naamantay tanod na uban ko pila ka ito katanon magilis-ilis. nya ikabot lagi na to lagi kay mingon maka nahurot ni Sir Gupyo. Karga siguro. Gamay naman mo kuhan, sunaga tanon mo lingkod tanon na itulo, lain sa pagbuntag. Murot. Pero pagbuntay sudan, mo batong. May na lang to nagatabang to sa kuan sa pagkuan na to. Tabang no Tabang. Okay, grabe ito lisura atong pandemic, di ba? Oh. Yan, namulkit ka atong time ano? Wala na ka mulkit ato. Wala na to. Wala na. So, unsa man tinungdan nga wag tang ka mulkit imong gibaligyan kompresor? Wala na ba? Si Pao Nilson, wala naman si Nilson ang katoya permero vulcanizing. Nasunog man to, na wala man siya ka-repair to, wala ka pa-rewind. Di ang Na pag-abo, ikaduhas, Jake, wala ko kasabot, tinaya, Jake, kay vulcanizing ako trabaho, papilon man tagal sa subugan. Naon na to, malipay na, may katong tagaan ta. kuan to siya kaning Di ura. na mamutag. Rambolito to siya. Kung sa short pa to, Rambolito. Laps. Ayo. Di pero ang istorya sa mga tao dito ba, mga bati man god, wala na mamulkit si Kulapo kay gibaligya ang kompresor. Ya mga tools ko no kay imo sa ngunong ipamaligya. Klaro. Ang pagko nila na ko. Grabe na yung ko ka labad sa o. Wow, na kining Dili ko ko tantong buang. sa nakaila sa kong amigo si Kulapo. Maigi kay ning tao di gini kuan mahubog lang ni siyaw kay ni. Oh, nakita na mo mga idol. Tinglingawan na mo ning Kulapo, di ba, Laps? Pero karon nasulduan na ka. Ambot lang. Sila yatag. Wapay igo naman ko tabang diagod. Okay na kay pamugas na Laps. Ambot wala ko sila yatag. Sige lang kay kung ma-monetize na ning atong channel Laps. Wali matic na ni tagaan ti kag pamugas gi permente ani basta atong channel mo monetize na ni sa mga ganahan mo paabot sa ato ang amigo Kulapo sa ilahang donation diha mga idol. Pila ka buk anak mo Laps? Ganyan ko gana kay. Pila ka buk gid bana lang na nimo way labot sa lain. Pito sa way labot ako. way labot apo sa lain Laps wala. Wow. Ano naman? Subscribe mo sa Manoy Chris TV mga idol. Ato ning amigos Kulapo. Nya, di lang kay may magdugay ron kay naarme gibisita lagi ka namo kay kung saan man nga nagkadawat mo kog text nga na missing ka. Diri ko gapon bitaw. Ngita ko ni ulam ka. Tinuod siguro ni nga na missing ni kong amigo kay. Labs. Di lang kay may magdugay kay sige lang kay naatay kuan matik magrasyahan ta nya unsa man walang kay padaan mo Ikaw padaan ako kay doon matindahan. ada doon ra tinda
Ya. Ya, ughan na sa di ka. Ha? Naughan na sa ka. Ughan mo lang. Abi na ko no, anak no, tutunlan ko no. Ah, lahi kay kita ron no. Kuha di mo kamot, kini ka makita. No. Ah. Napagaw lang yung kalap, subo ka gabi na. Katuda rin good. Ay, good. Ah, nakainom ka gapon. Katuway mong gi... Adtor mo to niya nga adlaw. Oh. Gapon, missing lang ka, gipangita ti gapon no. Gapon, nag-inom. Oh. Ya. Di lang kay may magdugay kay saan man nga Oh. apikihan mo ta sa oras ro naam say trabaho nga to. Okay. Ngita tag sinsiyo, nakatabi ti sinsiyo dere. Kung nakakadaan ko ni mo, dawat ko na ko. Ya, sinsiyo magini nga sinsiyo. Badawat ra kalaps. Pagkulapo laps ba? Madabak ko masan ni. Ay, manawa ko sa ka. Oh. Ito lagi ako ikuan mo pangayo. O lagi example lang kay mag ihatag ko to. Mauro jud to butang nga ako pangayo. Nailas nga kuan ba? Naagi kog tisa gyapon. Bisag usaw hangyon ako ngadto, ikuan man jud ka, adtom jud ka padzutiha sa ning tisa to. Batayan ako, unguan ko ako batayan. Di man kuan man na siya, huwag mo na siya og kining obserbaran pa ka ba? So ito pa usibahan ka pag monitor na ko asa ng trantado diya. Sa diya sa tisa. Oh. Asa magidagang trantado diya be kung Oh, di ba pasulti- kananay man di yun nakalikayan siga sa lugar daghan joy Oh. na mga kawat-kawat may kuan. Oo. Mo yun na kasagaran mo obserbahan na to. Ay Mm. kuan tanod ako gikuan na di ko atong kanang kuan sa basura uy. Loader, usapan sila ng gikuan nila nga. Ay, muon to ng loader si Kulapo, sir. Ay, pati ka na doon, tanod ako ay may ganahan pa ko. Yeah. Kaya kung tanod sa kastisa lagi, kuan, dapat manaam kay obserbaran mo ka. Obserbaran mo kay lastisa to. No, Sarili. lagi bantayan ako ungo balay. Atong lusuwayan, saman. Napakay pamugas diya. Daga ako ni mo dawat ako. Man arba ko'y kwarta na, warag sige lang kay. Og masiruhan ka sa gasolina nimo. Kato lagi ako giingon nimo ha. Kwenta, Oh. Ingon ako nimo ba? gatos, Oh. Makatag ka. 100 kwenta. Ha? 200 lang ha. Pambuka, palit ang bukas o saman. Ako rin iyatag. Asa may hatag nimo? Basta na ko asan to. Balik ra miya, balik. Sige. Sige, bye. Sige, usakal. Sige, bye. Right. Dol, part 4 na ni. Part 4. Lingaw itong mga viewers. Sige lang, salamat. Thank you. Oh, shout out ninyo mga undong. Ay, shout out din ko ni Zaijan. Try. Oh, Saijan. Oh, sige, shout out Saijan ah. Right. Lamat. Whoops. Nalingaw mo mga idol sa ato ang vlog ni Kulapo mga idol. Salamat niyo tanan mga idol ha. Sa dili pa nato tapuson mga idol, paminawan ning mga shout out ato mga idol kutob sa katong napa shout out ato mga idol atong gi shout out mga idol. Shout out dai ni Ernesto Usayan. Shout out ni Marlon Realman Dacalos. Dol, Migo, shout out dia. Di Undo Gamay, Fred Sabidra, inaot nga malipayon na kasi muhang relasyon karon. Dol, og Nelson Ducay Salvado, og ni Rodrigo Manggubat, John Ray Dorens Raffles, shout out ko sa akong amigo nga Lisbo diha sa Tambungon, Pantukan, Davao de Oro, Diding James from Abdul. Alright. Og shout out ni Rosito Bayo from Undanao, Samal Island. Og ni Erwin Okiurara, shout out ni Modol. Og ni Sir Algiza Dramond, shout out sir. Marjorie B, okay, shout out ni mo Marjorie. Og ni Purpida from KSA, shout out ya sa KSA. Kungki Pula from Malaysia, shout out ni mo Kungki Pula from Malaysia. Og ni Anthony Presbitero, shout out dia ni Anthony Presbitero. Og ni Redodong from Bohol, shout out sa taga Bohol. Jolito
Baliner taga Jinsan, ni John Baliner and family, sa o gikan ni Taburado family. Alright, shout out ninyo dia. Woodrow G. Yuson, shout out. O ni Dion Surusal from Negros Oriental, shout out sa taga Negros Oriental. Ni Junric Minuro from CDO, shout out dia sa taga CDO. Ni Danilo Almusa Piruda from Iligan, shout out dia sa Iligan. Og ni Ronilo Ritiza, shout out ni Ronilo Ritiza. Rolando Elsico, shout out ni Rolando Elsico. O niya ni Janzis Gian Hopia, shout out ni mo dia dol. Shout out ni mo dia mayong pagtanaw. Og ni Jonathan Sanchez og ni Nini Boy, shout out. Libip Patak Logronyo from Bohol, nga Kulapo Boys, mga Kulapo Boys ni sa Bohol, shout out dia sa mga Kulapo Boys sa Bohol. Right, og ni Ra Hitizuzal from Talisay City og sa Rosal family, shout out sa Rosal family. Anyukza Zoo from Bukidnon, shout out dia ni Anukza Zoo from Bukidnon. Og ni Jing French Acosta family from San Miguel Manolo, Fortits Bukidnon, shout out dia taga Bukidnon. Og ni Alberto Basog, shout out ni Alberto Basog from Mandaluyong, Manila. Shout out taga Mandaluyong, Manila. Alberto Basog, mao ni taga Mandaluyong. Og ni George Negro from Davao, Glenmante aka George Negro and Company, shout out ninyo diat mga idol. Daghan pa kini ato i-shout out kay natingob. Joel Lukiro from Mediasap Cotabato, shout out. Ni Lando Milgo from Lagunglong, okay. Elvin Byron Palma Senior from Malabon, alright, shout out sa taga Malabon. Novi Orgiza Paco from Saudi Arabia, shout out dia sa taga Saudi Arabia mga lods. Og ni Dante Dundan Nini from Davao de Oro, shout out ni mo dia dol. Ninyo Lee Flores from Tisa Kapakulan Bakuli family, alright, shout out sa Bakuli family dia sa Tisa Kapakulan. Og ni Junre Ganuhay, shout out ni Junre Ganuhay mga lodi. Og ni Tol PSSG Kumita, shout out ni mo Tol. More blessings to come Tol, og more mayong panglawas ang mabot ni mo Tol, shout out ni mo Tol. Joseph Larita, akong amigo ni, shout out ni mo Joseph Larita. Og Miguel Lopez, alright, ikon sa kanin ni Lopez kato si Uncle Mar Lopez bitaw, katong mga anay na to herbal Lopez ang apelido ato, Miguel Lopez ni siya. Og ni Lot Serbias Pantonyal aka JB daw, shout out nimo dia sa Kadulawan sa imong shop, tanang mga naa sa imong shop karon, shout out tanan. Og ni Yorlex Alicabo Girante watching from Hubail, Saudi Arabia. Og ni Brian Torimuka Humamoy, shout out ni Brian Torimuka Humamoy. Og ni Jerry Aurelio Tirzuna from SND Lanao del Norte, shout out niyo dia sa taga Lanao. Og ni Aaron Takal from Davao City, shout out sa taga sa Davao, right. Og ni Janelle A. Manuel from Sindangan. Og ni Rachel Invento Libusada og ni Bibi Bikilya, shout out ninyo diyang tanan. Ni Bubit Gutib, shout out nimo. Jose Trillo Aranyes from Bukidnon, shout out sa taga Bukidnon diay. John Anthony Magada, shout out ni John Anthony Magada. Og ni Ryan Diukon Santa Misa Manila, shout out sa taga Santa Misa Manila mga idol. Og ni Bisto George, shout out ni Bisto George. Morced Asmad from Zamboanga, Sibugay, shout out sa taga Sibugay, Morced Asmad. Og ni Andrian Lasponia from Minglanilla, ako ning amigo dias Minglanilla, shout out. Og ni Eloisa Nunez Dablo from Masbate. Og ni Eric N. Baligia, okay, shout out ni mo dong Rick. Joel Barques Cambalon, shout out ni Joel Barques Cambalon. Og ni shout out sa ato ang katropa na si PMSJ Gerald aka Rads Mascam from Buhangin, Davao City Pro 11, shout out nimo Master, maayong pagtanaw Master. Og atong i-shout out si GMJ Manos watching from Malaysia. Okay, nakabot na atong video dito sa Malaysia. Inaot nga nalingaw mo sa atong video ni Kulapo mga lods. Og ni Bibon Fabiusa, shout out ni Bibon Fabiusa. Og ni Erwin Okyo Rara, ni Lorimni Paklibar, shout out. Diha sa iyang anak ko no nga si Bibi og si Rosel gikan ni Papa Tiro, shout out diha ni Bibi og ni Rosel gikan ni Papa Tiro niya. Og ni Dominador Bakunawa from Daman KSA, shout out sa Daman KSA, right. Og napatay lain ni pahabol mga idol. Taas pa ni Johannes Patina
sa mga ni pa shoutout nako sa katong walang nakitaan lang ilang mga comment ako ang gi-shoutout diri sa tuang Facebook page mao ni si Johannes Patina og sa tanang tanod sa Tisa kuno shoutout diha sa tanod sa Tisa sa Punsuti og sa mga outgoing shoutout niyo tanan diha og ni Jiprox Bajao from Taiwan shoutout ni Jiprox Bajao from Taiwan ni Ronski Garcia og sa tanang followers nako sa Bohol from Garcia family. Alright, shoutout niyo tanan diha ni Alson Alvarez sa iyang pamilya sa Cotabato. Okay, shoutout sa tanang pamilya ni Alson Alvarez from si Azerbaijan, pamilya Alvarez og pamilya og sa pamilya Bignayan. Alright, pasensya kayo mga idol. Randy G. Bukor og ni Jiljay Taxi. Alright, shoutout dia sa mga Jiljay Taxi diay. Alright, may pagpaminaw, may pagtanaw dia sa tuang vlog ni Kulapo mga idol. Naot nga nalingaw ra mo sa tuang vlog. Og ni Rodel Castrodes, right? Alpi Navarro, shoutout niyo dia. Nilson Gukong Oblas, gikan ni sa Taguig City. Right, nya gikan ni sa Bugo. Og ni shoutout ni Roy Bais, Roy Kusgan Bais from Siokon, Sambo Norte. Alright, shoutout ni Roy Bais niya. Roy Kusgan Bais, shoutout ni mo diadol. Baka naman. Right. Og ni Rolling sa Hulga, Piruti. Watching from Cagayan de Oro, right? Sa Cagayan de Oro, shoutout niyo tanan diha. Og ni Shay Villamor Laurito, shoutout tol from Cobaco, right? Gerson Purkeds from Iligan, shoutout ni Jason Purkeds from Iligan. Roldan Mindico Undalok Aliyahi. Sarcel, shoutout ni mo Giant Idol, right? Gary Solano from Pasig Manila, shoutout dia sa taga Pasig Manila. Og ni Joy Boy Carinio, ikon sa kaning Mario Carinio. Alright, from Siargao din siya. Shoutouts taga Siargao mga idol. Og ni Roy Diuso from Tagum City. Shoutouts taga Tagum, shoutout diha tanan. Og ni Rodel Makabitcha from Moalboal. Right, sa taga Moalboal, shoutout niyo diha tanan. Og ni Lister Lopez from Calatrava Negros. Shoutouts taga Negros. Right, tinaot nga okay mo diha sa Negros ha. Og Jimar Barbunga. Right, shoutout ni Jimar Barbunga. Felix Colonia Hinaro from Barungan, Eastern Samar. Shoutout sa taga Samar. Sabi na ni Felix Colonia Hinaro, shoutout diya tanan. Og ni Izra L. Cuervo. Right, the third. Shoutout diya. Og ni Jipoy Lauron Sagisa from Saberlite. Arnel Villamor, pamili Balantay Di Masalang, Masbate City. Shoutouts taga Di Masalang. Labi na ni Arnel Villamor family. Right. Og ni Nick Richel from Davao Mintal, Takunan sa iyahang asawa ko no nga si Rizal Loperme. Shoutout ni Rizal Loperme, iyang asawa. Og ni Limor Nakitab watching from KSA. Lakas ning taga KSA da. Digalmo Albert from Davao. Wasan magpakansing taga Davao mga idol. Og ni Ramil Hala. Og ni Uncle Budik from Magallanes. Shoutout. Oliver Birunga, shoutout ni Oliver Birunga. Right idol. Og ni Edwin Sandingay og sa iyang apo Asian Champ kuno Antonio Sandingan dito sa Katiil, Davao Oriental, Asian Champ ha. Alright, shoutout ni Wadal. Og ni Dumagit Moreno Lando og sa kauban niya sa Christine Bikiri. Shoutouts taga Christine Bikiri. Sabi na ni Dumagit Moreno Lando. Shoutout idol. Og ni Arnold Alas from Taguig City. Alright, taga Tagum City, right? Correction, taga Tagum City ni siya si Arnold alias Alas. Og ni Merson Padillo. Right, shoutout ni Merson Padillo. Og ni Gigi Van Scans from Bayaran, Naga, Cebu. Shoutouts taga Naga, Bayaran, Naga, right? Napabilig mga idol. Pagtubak ni mga idol, oh. Bay-ubay gini siya idol. Napani, mga natilig ganina, oh. Pulti sa daga nagpa-shoutout idol. Wala gina ko pigpihig mga idol. Kutob sa nagpa-shoutout idol, atong i-shoutout idol. Pasensya kay mga idol nga atas-taas ni nga atong shoutout. Alright, sa mga ganahan makadung silang pangandere, paminaw lang jud mo, naara na dere. Og ni Signoron James Reid, ayay James Reid niya from Masbate, shoutout ni James Reid. Og ni Renz Dusdos og sa iyang kauban Oking Mundaris. Alright, shoutout yan ni Oking Mundaris. Og ni Renz Dusdos. Warren Banyo Tapan. Og ni Sangre Joseph, ayay kaduhan na shoutout ni Sangre Joseph akong balik ako gini siyang pinangga. Og ni Nubo Busbos from Kiyot Greenbelt, shoutout dia sa Kiyot Greenbelt, amo agya po ng area na namang mga idol. Og ni Aurel Mangana, shout out sa iyang asawa ko no. Okay. Shout out Gerson
Viralyo from Valenzuela City og ni Gina Tunyakaw. Shout out ninyo dihang tanan. Og ni Jiri Cadilinya sa Bugua, Paranaque City Province of Maragusan, Davao de Oro. Pagsweldo na lang iya pajikas kuno. Salamat idol, daan idol. Pasweldo na kuno iya pajikas. Right idol. Shout out mo di idol ha. Og ni Kuryon sa Ligi Helnest o sa iyang asawa Rachel Abinido. Alright, shout out ni Kuryon sa Ligi ni. Okay, Helnest o sa iyang asawa si Rachel Abinido. Alright, shout out niyo di idol. Og ni Reynold Lau, shout out ni mo boss Reynold Lau watching from Bukidnon. Alright, og ni James Calibo Bukoy from Cagayan de Oro City. Shout out sa taga Cagayan de Oro. Og ni Trilben Lumpayaw from Puerto Princesa, Palawan. Alright, shout out ya. Og ni Nilbards Jimena Barda. Shout out ni Nilbards Jimena Barda. Og ni Fernandez Fernando. Shout out ni mo boss Christopher Adam Akson. Og shout out ni Kulapo igsuon ni Adonis. Right. Og ni Dions Rosal from Tanhay City, Negros Oriental. Og ni Ikson Istopin. Shout out niyo tanan idol. Ug salamat kay sa atuang pagtanaw mga idol ug sa pag-follow sa atuang page, mga idol. Manoy Chris TV. Right. Bye bye mga idol. Bye bye. Salamat sa tanan mga idol.